Abot tasad mo ha. Tate? Sama na? Lumpia. Sadi? Musud. Oh. Lumpia, salamat. Mga marites man mo eh. Mga marites mo ha. Ay. Mga marites mo ha, ang gagmay ha. Ang gagmay mong marites. Lumpia. Kamu lumpia be. Tilawan itong lumpia be. Kamu lumpia be. Ano ko naman yung lubot. Tawagim ni be. Be kita kaan be. Oh. Ina. Abe ka sudan mo. Sudan mo na ako ba? Sige lang, sumasagbot-sagbot ha. Bugas? De. Mga duha lang. Unsa yung mga duha ba? Duha ka kilo? O, pampuno rin ba? Duha ka kilo? O, pamapuno. Oh, It cannot. ngayon lang sunod. Ang ngayon lang nagkuhan. Puro man budget tag sa kilo. Mo gani. Pero ang ako, mga iusin. Sagit. Pangayon lang god. Okay ra. Ha? Kaman. Okay ra, lami ra. Okay naman. Ang lumpia. Oh.